Ipalabakit. Diba, tarungan na yan, para maging matigulang atong kontra eh. Magaling kayo na. Diba, ako po ng silas. Paniguro ba ya? Tarong anak, paglabay kayo. Ipalabakit. Puta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lagi. Parok man. Ikaw na yan ay bato. Kami na mo, be. Maramang naging ikong bato. Kami na mo, sige. Pantay lang mo. Ikaw, pitster. Ayawa niya ako. Maramang imo, tigulang ikong bato. Ikaw na po yung nanay. Nanay, una. Kailan kong ilong ni kata. Una. Dagan yung dito ah. Sige. Dalangit. Oh my God! Wala. Ready na agad? Oh. Kamarama bang kayo siya kaya anak kilid-kilid niya? Wala ka man to. Kalapas na. Ikaw din. Yoga. Oh, patay ka mangawat ng isa karon. Wala. Grabe nga play. Kaya mo kayo. Ikaw. Awat na ka. Awat na ka diyan. Igo na ka diyan. Awat diyan. Kana lang. Tubos. Marama niya. 10 yaman natin. 10. Sige. Oh. Ayaw na marama ka. Sige. Manday agad. Dili ka bayo ang tigulang ka ato. Marama. Yeah, sa kaigo lang sa kay state. Pati ra. Yoga. Wala. Gabaan lagi tatamuli na sa kuno ka. Gabaan man. Action. Baka yung mga awang. Kala. Ge. Dapat yung bakso. Higat, sige. Oh. Ay. Atay ka eh. Di makaya lagi na. Ge. 1, 2, go. Di ako lang. Hinayon mo na.